May mutag tanan. Maayong mutag sa inyo diha, palihog ko og tune in kung naa ka mo'y time karon kabuntag magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Ang title is Talagsaon. Gipataas lang ang kamot, nagdaog na sa gubat. Yes, mga igsoon. Mao ka na ato ang hisgutan karon nga takna. Pag magpataas ta atong kamot ngadto sa Ginoo, magdaog kita sa gubat. Okay, salamat sa ato ang 2 viewers. Salamat sa imuhang pag-tune in. O karon magatuon kita unsaon nga kita magdaog sa gubat. Sa Bible, gipataas lang na iyahang kamot, nagdaog na siya. Yes, mga igsoon. Karon, atong tun-an Exodus chapter 17, verse 8 ngadto sa 16. Kabalo ba kamo diha nga verse? Si Moses nagpataas lang sa iyahang kamot ug nagdaog na siya. Noel Spongke, maayong buntag diha mo pastor. O maayong buntag, magatuon kita sa Exodus chapter 8 down to 16. Mao kay story. Si Moses ug ang Israelites niadto sila sa Rephidim. Pero naadtong Amalekites, dili gustong Amalekites nga kuhaw ng tubig, kuhaw ng mga yuta nga naay mga sagbot, busa makigubat sila sa Israelites. Problema kini, ang Israelites wala sila sundalo para isukol sa mga Rephidims ay sa mga Amalekites. Pero naingon ang Ginoo ka Moses, naingon si Moses kan Joshua, pagpili mga tao para i-fight ngadto sa Rephidim, i-fight ngadto sa mga Amalekites, kay ako madto sa bukid kay magampo diadto. And yes, mao kanang nahitabo mga igsoon. Adto si Moses sa bukid, si Moses, si Aaron ug si Hur adto sila sa bukid, samtang si Joshua diri sa patag. Sa patag si Joshua. Gubat sila sa mga tao. Dinong gabay, dinos lakay, si Moses sa bukid, magpataas siya sa iyahang kamot. Namo kay ning mahitabo. Kung ipataas ni Moses ang iyahang kamot, mudaog ang Israel batok sa Amalekites. Kung ipaubos ni Moses ang iyahang kamot, mapildi si Moses ug ang mga Israelites sa Amalekites. Karon, kapuyan magina si Moses dili ba? Ay buhat ni Aaron ug ni Hur. Naikuha sila og bato para lingkuran ni Moses. Aron makapahulay si Moses. Ila din gigunitan ang kamot ni Moses. Ang pikas kamot gigunitan ni Joshua ni Aaron, ang pikas kamot gigunitan ni ako na ko na be. Ang pikas kamot gigunitan ni Aaron, ang pikas kamot gigunitan ni Hur. So duha kamot, isa kamot dire, isa pug kakamot diani, then gipalingkod si Moses sa bato, so mag-ana siya. O imbes kapuyon siya, lami na ibutang iyang kamot, di niya mabutang. Ngano man, namay nagtabang, dili na niya ibutang. Kay namay nagtabang kaniya sa pag-alsa sa iyahang duha ka kamot. O sa ilahang gubat adto nga adlaw, nagmadaogon mga kaigsuonan si Joshua o si Moses batok sa mga Amalekites na pildi ang Amalekites. Unsay lesson? Unang-una mga igsuon, dapat kita makabaton og unity. Ha? Dapat na kita'y pagkahiusa o huna-huna. Lahi-lahi silang trabaho, dili ba? Si Moses, tig-ampo nga to sa Ginoo. Lord, tabangi kami. Si Joshua, tigubat yadto. Lahi-lahi ang work, pero na same purpose, same goal. Protektaan ang ilang mga tao, batok sa Amalekites, pinagi sa pagpildi sa mga Amalekites. O yes, mahugig ka na ang nahitabo. May gisoon kung nagdaog sila. May gison kung gusto kita mudaog sa ato ang mga trabaho sa simbahan, sa ato ang work, dapat nakitay pagkahiusag hunahuna. Kung sa simbahan, dapat ang pastor parehag hunahuna sa mga membro, ug ang membro parehag hunahuna sa mga pastor. Dili kay maglahi-lahi hunahuna. Ang pastor naa sa simbahan para magtudlo, para maghatag og pulong sa Ginoo, para magpatubo sa mga Kristohanon. Ang Kristohanon po dapat ang ilang hunahuna maminaw ko para motubo ko spiritually. Dili bitaw kay unsa na po kay joke ni pastor ba? No. Unsa na po kay itudo ni pastor ba about sa kanang networking? Uy, nangay kay sunan. Ang pastor dili networker, no? Ang pastor dili networker, no? Ang pastor magtulo sa pulong sa Ginoo. Atay usang una-una ba? Now, ikaduha, mabuhat kita sa responsibilidad.
no? For example, naka sa business. Ang imong trabaho, sekretary ka. O di magsuwat ka. No? Ayaw na pakialami ang kinabuhi sa security guard. No? Kaya iyaman ng trabaho ang tigbantay. Iyaman ang gitunan. Ikaw, ang imong i-focus, imong trabaho. Ballpen. Kung sikyo po ka, ay na pakialami ang trabaho sa maestra. Ha? Kung usa po kanang o usa ka principal, trabaho na pagka-principal. Ay na trabaho ang trabaho sa usa ka barangay official kay lahi man ka. Inga na mga kayson focus sa unsay trabaho nimo. O mayumuntag sa tuang mga viewers, salamat sa inyong pagpaminaw. Palihog ko og comment aron makita nato ang inyong mga ngalan o paki-share ko sa tong video karon nga buntag mga igsoon, paki-share ko aron ang atong mga kaigsuonan makakita sila niani ug ma-bless pod sila. Now, okay, good morning, Susan Libot, mayong buntag. Walter Uberio, may gabi diha. Brother, Sheila May Abizar, mayong buntag. Arlene, good morning, Pastor watching here from Iligan City. Amen. Walter Uberio, mayong buntag kaninyong nga tanan. So, sa simbahan, dapat nakitay paghiusa sa atong work, nakitay paghiusa, dili kay magbinanggaay, maglinibakay, dili kita makaigso na mag-improve ana sa ato ang work. Kung sa ka tao, moingon siya nga dautan man ang tao, dapat ako mapuli diha. Mo ba nagiingon ni Aaron og ni Hur? Unsa man ni si Moses? Unsa man ni si Moses? Kanang luyahon man kayo. Ako nalay puli diha Moses pi. Ako nalay tig-alsa sa imong kamot. Ako nalay mag ana sa kamot para mo daog ta. Wala, no. Ang ilang gibuhat kitabangan nila si Moses. Na sila'y unity. I-bless sa mga tao, mga isunan ang mga tao nga doon ay mindset sa pagka mag-submit o niya, mag-unite, no? Ikaduha mga isunan is dapat magbuhat ng responsibilities, dili ba? Kung ikaw tigsilhig, magsilhig ka, no? Ay napakialami ang work sa tigsulat. Kaya tigsilhig man ka, no? So, yung namin gusto ng buhatan para kita mag-improve sa ato ang mga work. Kung man kita nahimutan karon, kung ikaw labandera, maglaba ka, no? No? Maglaba ka. Ay napakialami ang trabaho sa tiguna sa balay. Kaya dili man ka tiguna, ha? Tiglaba man ka. Laba ka, no? Kung ikaw tigpamaligya, baligya. Baligya. Mo na imong trabaho. Ay napakialami ang trabaho sa mga pulis o kasundaluhan diadto. Ang buhaton hinuon mo para makatabang ka sa pulis o kasundaluhan kung nakita nimo nga sayop sila, magampo ka kanila. Ginoo panalangin ang kasundaluhan nga makabalo sila unsa ang buhaton para mapildi ang mga NPA, no? Ano ang mga buhaton mga igsoon? O dayon, ikaupat, dapat mag-pray. Mga igsoon. Ang pag-increase o pag-decrease sa imuhang trabaho nagadepende sa imong pag-ampo. Sama ka Moses, kung ipataas na iyang kamot, magmadaogon sila. Kung iubos na iyang kamot, mapildi sila. Di ba mga igsoon? Ang pag-improve sa imuhang negosyo, ang pag-improve sa imong trabaho, ang pag-improve sa ministry, ang pag-improve sa imong life, nagadepende sa pagtaas nimo sa imong self ngadto sa Ginoo or pag-ubos nimo sa imong self paubos. Ibayaw gid mga igsoon ang imong pag-ampo ngadto sa Ginoo kanunay aron ikaw magmadaogon sama ka Moses. Ha? Sa Bible mga igsoon kinahanglan gid nga naay prayer warriors para magmadaogon ang usa ka lugar. Dili kay tanan gubat, no? Mag-ampo gid ang uban, no? So kung ikaw kita kung natay mga business, kita kung natay mga trabaho, ampo gid Ginoo, unta gwapo ako mga produkto. Unta Ginoo ang mga customer, ako naglaom kanimo nga ganahan sila sa produkto. Ginoong Dios dili mapildi amo ang mga negosyo. Mag-pray ka ba, no? Ang Ginoo mag-bless kanimo basta magduol ka kaniya. Okay. Ang Ginoo magapanalangin man ang mga tawo mga mainang puon ko. Love sa Ginoo ang tawo nga mainang puon. Ngano man muduol maguna sa iya ha, makikistorya sa iya ha. Ganahan kay Ginoo na magison. So sama gud nga ikaw ganahan ka imong anak makikistorya kanimo, magdayeg kanimo, buutan nimo pa, buutan kay ka, matagaay ko niya ni ganahan ta kung atong bata makikistorya ka nato. Kung unsa iyang pangayon dayon, atong ihatag ing ana pud Ginoo mga igsoon
Ginoo, ganahan siya kung kita makigistorya kaniya. Busa pakigistorya sa Ginoo karon. Aron ikaw magmanalampuson sa imuhang mga trabaho karon. So, diha lang ta kutob karon nga buntag. Salamat sa inyong pagpaminaw. O mamahon na kita. Atong pambasahon diri o mga kuan, mga comment. Arnel Gabon, maayong buntag. Siyang Baluro, may Flores, maayong buntag. Arnel Gabon, maayong buntag. God bless sa ministry. Amen. God bless po sa iyong ministry diha. Jovencio Magsino, oy sir, maayong buntag. Salamat. Oh, salamat sa imo sir. Sige paminaw sa ato ang pulong sa Ginoo. So, dayon John Tate Kalamba, thank you for being God's instrument this morning. Amen. No? Salamat sa Ginoo. Amen, Lord. So, maulan ka na ito ang topic karon nga buntag. Dala sa lagi ng Ginoo. Salamat. This is the Truth Bible Program. Bye-bye. Lord, ikaw magapanalangin sa mga naminaw karon. Ikaw mag-bless ka ng mga tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless.